ning panahon sa Valentine's Day, mag-date-date dayon ng mga manag-uyab nga ang ilang ipangita nga mapalgan kuno nilang ilang soulmate. Nang soulmate na hinatag yung kuno sa Ginoo ba nga moabot lang nimo. Kasagaran gid nato ganahan kayo anang murabitag magical way of kaning events or achievements. Magical ba kanang inigpangayo nimo sa Ginoo na kay cancer, nigingon nimo Ginoo ayuha ko, ighuman nimo hikap sa larawan, wag tang dayon imong cancer. Nang litan buta ka, nigingon nimo Ginoo ayuha ko, nigpandong sa kamot sa pastor, ayo dayon ka. Ganahan kita na Ginoo wa ko'y kwarta, taga ikong kwarta, kalit lang kagakitag ticket sa loto nga nahog, nga pagpunit nimo, pagkaugma mo'y nigawas nga sa titawagan ng Grand Slam, ang nga Grand Prize, ang sa mga tawag nila ana, dako kayong premyo, o ganahan kay ta ana. Mao na ang resulta, dali kay tang mawadas paglaom, mawadas pagtuo. Matud pa sa atong unang pagbasa ni Santiago or Saint James, ingon siya diri, mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantoson. Kini di ang pag-antos, mao ni ang atong pangayoon sa Ginoo nga makasabot tani ba. Munang niingon si Santiago diri ni padayon siya nga mao ni makapahingpit ninyo ang kining pag-antos. Nya hinaot unta nga naamoy kaalam nga makasabot ani aron mahingpit ang inyong kaalam. Di na ta mangayog milagro. Nga naman, nang nangayo man tag milagro, aron paglikay sa pag-antos. Kasagaran ginato mangayog milagro aron mawa na ning akong giantos. Unya di ay ang pag-antos di ay makapahingpit nato. Una ingos Kristo pagka yawanon aning kaliwatana, mangayo magmilagro gikas Ginoo. Wa man makasabot nga ang pag-antos maunay pinakadakong grasya. Mangayo naman nung kag milagro para mawa imong pag-antos. Mao bitaw si Jesus na niagi siya aning kuan ay kaning grabe kay pag-antos. Nga naman iyang gipakita unsa kanindot ang pag-antos. Kanisang managsuon nga si Cyril o si Metodio or Metodios, nag-antos po ni silang maayo. So ka mag-evangelize kag mga kaaway, mag-evangelize ka og mga tao nga kontra sa imong gituhuan, kay ang Eastern Church, bisag Katoliko sila dito, nituo silang Kristo, pero kontra nila ang dito sa Western, kay wa naman sila magkasinabot. Nang himo ganitong tulo ka buk atong Santo Papa tungod aning kontra-kontra sa mga leader simbahan. Labi na gyud imong i-translate ang imong doktrina para i-evangelize tong dili parihan imong sinultihan, dili parihag kultura, tibuok Central Europe, imong ilam nang gi-evangelizean. Yang mga bright man kay mga tao diha, mga pilosopo man kay na. Pertilisura gyud, antos gyud sila maayo. Pero ila tong gisakripisyuhan ang tumong magkahiusa unta ang nagkabangi nga katawhan, ang nagkabuwag-buwag nga katawhan magkahiusa unta. Nang lindot kay nano dinis atong parokya ato ba nang gibuhat nga magkahiusa unta ang tanan? Ha? Wa ta dinhi magkabahin-bahin? Basig sige lang tag bahin-bahin dinhi. Kay ang ako yung ipatuman, di yun ka maong muantos para sa tanan. Pero nindot baya kayo nga itong gibuhat din unsa may unang nakapahiusa nato? Ang una yun, kanig yung pamaligyag slat.
Di sa inyong balay, unsa man say opportunity nga magkahiusa mo? Na? Kana di ang inyong meals o kanang inyong prayer. Family prayer, especially rosary, o kaning pagsimba, o family meals. Nga bang magdungan og kaon ba? Kay karon magod ang kalibutan, kaning cellphone, 40 ning mo divide na to ang cellphone, ay? Natanawan arong mag-date-date o Valentine's Day. Mangaon na sila. Sige, obserbahin. Kadaghanan gid ana, samtang nangaon, sige tulpok cellphone, sige ana. Yang usa sa ditong iyang kadate, sige sa ana dito, tulpok. Ana, usahay gud mag-agbayay na sila, mag-date, manglingkod. Ang usa ka ana diri siya, mao ba? Oo, bitaw niya. Sige hikap-hikap niya. Sige ana, cellphone. Ambot. Ay di, nasayop ting hikoy di. Sayop to akong paano. Nanong ni abot to sa kwato hikap-hikap mo. Kasuway kong panagsaan sa ginagmay ba. Pero ang cellphone di agyod. Sa to pa, gidivide. Kabong mga couples, asa mang inyong point of unity. Kanang inyong bed, couples bed, nga matod pagani ni Propeta Sirach mantingali to, keep your couple's bed holy, undefiled. Unsa may makapaan holy ana, kung pahigdaon ninyo diha, ang dili unta angayang muhigda diha, dili ninyo anak. Inyong itupad og higda, pananglitan ron, pare, itupad sa imong asawag higda diha, ma-defiled na siya. Mahugaw na. Kaya di man ginagapugong ang pare. Di kapugong ang pare, ang buwang. Kanya, og si Mari motupad diha or ang inyong maid nga gwapa kaayo nga 16 anyos itupad sa imong banag higda diha, ma-defiled na. Pero karon pinaagi sa cellphone, daghan na kayong mutupad. Magtakilid ko ng imong bana, magsigig text ngadto sa laing babae, diwa na nitupad na to diha, virtually nitupad na to. Igo na nang muhimog buling sa inyong unity, muguba sa unity. Nga karon ang atog yung pinakasentro sa unity is Jesus. Si Jesus. Muna ningon siya, kung ako iisa nagikan sa yuta, tigumo nako ang tanang katawhan. Unsa man ang iisa sa yuta? Pag-antos og kamatayon. Muna ang pamilya, bitaw ka ng pamilya, o bisan din is parokya, bisan sa nasod, kay mag-unsa man na og purti na tong datua, pero sige tang away. Siging ambot lang og naabay tinuod na to rong kandidato nga naning kamot og panaghiusa. Nabang mawagtang naning away, kay mawagtang rapod ng korupsyon. Mangurap na ka kung nakighiusa ka sa imong isig ka Pilipino. Ikaw leader, ako pananglitan, pare ko, nangayo kong slot. Niya na taroy 2,145 slots. Para asa man para sa akong bulsa. Og buangon ko, ako ni Sods bulsa. Ingon ako na sa Brad Loloy, nahurot man Brad. Mingon sa Brad Loloy, bida sa ning pariaw. Di man na sila mo reklamo, bisag sila mo finance council, di na mo reklamo, igura na mo yaw-yaw. Ginoo kaloyin tao ng pariaw. Ana, moana na sila. Pero pwede ginan ako Sods bulsa, that is corruption. Pero kung ako nakighiusa ko ninyo, nibati ko nga ako usa ko ninyo, nganong mangurakot man ko? Pareharagon nas asawa, nakighiusas bana, nganong kawaton man imong kwartas imong bana? Di man kamnang, di mo mangkwaon. Ang bana nakighiusas asawa, nganong sikrituon man imong kuha ng kwartas imong asawa? Ang mga anak nakighiusas sa ilang ginikanan, nganong unayon ba nimong kawat ng kwartas imong ginikanan? Nga mao man nagabuhi nimo, buang-buang ka. Maurasan ni dinhi ang simbahan. Ako di jud ko mangurakot. Ngano man, ako gumong mga anak, naunsa ako ginikanan, ako pag yung budhian akong anak, buangon ko. Mao na ang pakighiusa ba kani bitang mao gini ang message sa simbahan, mao ni ang message ni Kristo. Unya dili kita magkahiusa kung naay sala. Di kita magkahiusa basta naay sala. Ko dinhi kaning akong mga sakop dinhi sa parokya, kaning ato mga personnel dinhi ug naay magpakasaa ani.
Din agi sila makighiusan ako. Unsa may timaan aning makasa, mahadlok. Muna ilhan ako kinsa dinhi ang mga nakasa kanang inigabot nako mutarong dagi na inana nako kani mga sadaan ni do na ginigibuhat nga sala batok dako. Mauwaw man ka, mahadlok man kas imong nasadaan. Di ba? Aka nang bana nga makasa sa asawa, mahadlok na noy. Mahadlok mo tan-aw naong. Sa una magtinutok kay hangtod gyud mapawong ang pananaw. Ana. Karon lihas-lihas lang naong ana. Mingon pa yung asawa kanimong asawa bunga-buangon ay tan-aw gud nako sa tan-aw ng naong pulit ng naong nimo wa ka mapulian na imong naong pero nakasaha gud to mo nang di nakatutok. No na siya. Di ka mo mga asawa ron tutuki inyong banay gabot. Mulihas-lihas kay nang naong kana sadana. Kana bang isaylo-saylo ang mata ba? Sige ko no distingi ko no ninyo na dia imong asawa toke ko nung naong tanaw ba? Di ba mo ingon na yung ande tuo sa pedesiano yan. Mahadlo koy muigking mudagan mutago tanawa si Adan og si Eva. Inig-abot sa Ginoo dito sa paraiso, musugat dayon sila sa Ginoo. Silang duha. Wa sila'y sinina, sugat sila sa Ginoo. Pag usa ka adlaw ni ana, nakasa si Adan og si Eva, ni kaon atong gidili nga bungas kahoy, ni kaon sila. Pag abot sa Ginoo, sige ingong Ginoo, asa naman mo? Sus dito sa loyos kahoy, ay, nitago mi Lord kay hubo mi ingong Ginoo. Kadugay na natong nagsigig abot-abot diri wa mo igi tap-tap sa inyong lawas wa man mo na nga uwaw ngano naman ron nganing tago naman mo klaro kayo ingon Ginoo dilapas mo sa akong gibaon magutay kabuang gud kana bang ang gidili maoy lami ang tanan kong bungas kahoy dito sa paraiso pwede nila kanon usara gyud ka bungas kahoy ang dili pwede tanan pwede kadto ra gyud mo sa asakpan dayong Hesus ni kaon mo no sa akong gidili ninyo doko day kaning babae Lord ay mauni ning tintal nako oy babae kaning mga babae mga buangon kini mga babae tan-awa karon Valentine's Day daghan kay ro mga babae magsulob ka ng gamay na lang kay iali dinhi ana nya anaon ginagmaayo aron nga ang kanabang tanang tubig musubay. Pagkanya, napana sila yung mga sulob rong pakita-kita ng pusod, garipuson, ana niya, short, mubo kayo, bisag tugnaw kayong panahon, mag-short yun, ana, mga buangon kini mga babae. Kami ba yung mga laki, igo, rabi aming mutubay ninyo, kung wa lang gidong tana, wa ramang gidong tami. Kanang mag-tiktok kinsa may mag-tiktok diha nga magsigig sakpan ko na mo tanaw sa gukuan na di mo kalitra nagana mo kalitra ba nya madugay masundan sa no nato abot ni si Brad Titing mo tanaw sa kana siya na mga mo kuan ay mo kalitra nagana nya kanig yung babae buangon mo na si Maria ang mahal nga birhen gibawi gid niya ang dungog ni Eva og sa mga babae pwede ra gid ay nang usa ka babae dili makatintal og laki pwede ra gid ay nang usa ka babae magpuyo sa kaputli sa lawas og sa kalag nya ipatakod pod niya sa iya ganing mismong bana nga si San Jose pwede ra gid ay ayo gyud pag-ingong dili pwede nya unsa man ani ang point gusto kong magkahiusa ta likayan ako ang sala kay ang sala muguba gina og relasyon muguba og grasya muguba og kinabuhi mupatay og kalag muna kining pagsaulog na tog Valentine's Day hinaot unta nga ang tumong maghigugmaay ta dili mag-inulagay ta let us love each other not lasting each other. Kana bang everlasting love, dili everlasting love. Nakasabot mo na? Amo na isang yaw na ngadto. Haron mahiusa ta kay si San Metodio
pertig yung daghana sa ilang nabuhat nga kahiusa. Mao bitaw ning atong tubag sa Salmo, importante kaini. Kaluy-i ako Ginoo ug mabuhi ako. Pasabot, Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala aron ko mabuhi kay nasayod ko nga kung naa ang sala naa gyud ang kamatayon. Nindog na ta.